Hi guys, ako si Medyo Maldito. Subscribe yung channel. So karon, naaraman dito dire sa balay, pila na ni kaadlaw ni atong quarantine. So, nakoy na una-unaan. Atong tawagan atong mga kagupa diha. Ato i-prank. So, ang number akong gamiton karon is dili ako dili puta mailan prank god ba? So, muna siya may tabo karon. Tawagan ako sila. Ito mga amigo na ako ba? Tawagan ako. I-prank na ako ba? So, ako ra-explain ninyo og unsa. So, let's do this! So, yun nga no. Ang unang biktima ko nato. Walay lain kundi si Tana! Gag! Kaya mo ko si Vinci guys, okay, bye na dyan, no? Actually, bayhan gamay. Atong sulayan na ron. Akong ikuan nga, ay na siya giuyab, nga na ay uyab. Nga na ay tag-iya. So, let's do this. Hello, bye. Oh. Ikaw rin, bye. Si Vincent eh. Oh. Anong dugay mga matubag, bye? Yay. Kaila ka na ko? Yeah. Ako ni katong uyab ni ha? Yeah. Sakpan rin ka ako, bye. Siyon. Asa man karon? Dalakaw. Asa ka? Dalakaw. Asa ganay dapit? Padalong sa inyo ha. Tarong bay ha? Kaya. Sige ganahan mo. Sige siya. Tarong ha? Ikaw mo ng uyab? Kung nawo, uyab. Gahi ka, bay? Kaya. Magkita ta. Hindi ba na sa'yo? Ikaw man. Uyab mo, gisan to. Uyab mo. Pagay ara ba ya dugay ba ka matubag? Hindi mo ka bro. Kinsa ka unyag. Tarong bay ha? Ikaw ba dahil na uyab? Pasa pa rin mo sa lain. Kaya ko pinuli ba bro? Inago naman. Kitaan ka ako. Eh, malakita rin sa kayo magkahibalahan. Isog na ka karon. Ikaw na. Ganahan kag balikan nga priswa. Yung istorya. Istorya bitaw. Giguba ning mga mong relasyon. Kasi mo nagot na gila pag sinurong. Isog na ka. Wala ko na mo. Masa ka naralaw ka? Dahil, nangala ka na eh. Kita ka suway. Gagit siguro kag Baso. mana ko klase ron. Gipalong. Lo. Oh. Ngano mamalong kang istoryahan na ita?
Ano? Kita ta karong karong hapon oh. Ano man? Ato si Wall. Ang lase. Yeah. Okay, pasulungan sa iyo ah. Pero mga May batasan na malong. Hoy! Tol! Tol! Prank na to, Tol! Ha? Prank na! Ay. Ha? Hoy! Ganda pa sa lampas are, oh. Unsa? Ganda po lampas are. Kanda maglampas. Gabidyo ko karon. Gabidyo. Oh. Titawahan eh. Namalong kayo to. Oh, ano to namalong ka? Naka-Facebook ko, gusto mo kapag kaya nakikisalo na ako. Unsa imong na-filman? Galago, kasi magalago tanang. Say, Ha? upay pagpapanihutan na ako ngayon sa ulo na yun. Tawa. Asa ka? Asa ka ron? Ano ah? Ay galakaw. Ano? Vlog maguna ko na eh. Titawahan eh. Sige. Ano? Sige. So yun, what's up guys? Isa na naman ang atong nabiktima. Kato din yung taga Kuan, Kalibo. Kalibo? Oh, katong taga Kalibo Falinar. Boss, katong gi-order nimo nga lungon, boss.